sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking paminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi ning akong kaawit. Ako si Mimi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Muling ibalik. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa siya ang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Pulang Bato, Toledo City. Ang ato matatampo na gasangan nga Mengi. Ila-ila din mo sa akong amigo, si Jason. Son, ang akong buotan nga amiga, si Mimi. Ay, Hello? gwapom di kag amiga, Oh, di? yes, liwat na nako. Gwapa. Guwapa, basta way lain. Nga nang nanawagban ka? Walang. Mangumusta lang ko nimo. Okay naman ko, uy. Bitaw me, ako lang iklaro kung imo ba giding number ang imong gihatag nako. Basig sa lain ba? Dili magod ko bakakon. Sipat lang hinuon ko panagsa. Amo ba? Dili ka busy? Dili kaayo. Nga naman unta. Wala ako sa inyo ha. Nga naman. O sa may mo tuyo. Surusuroy lang good. Kadumdum di ka din sa amo. Pagpakuyo ko ni Angie. Wala ako ha. Ha? Day, uy. Imo lagi kuyugan si Jason din sa amo. Muram kag ihas diya, day, uy. Nagpakuyog manggod ang tao. Ang angon sa dong akong balibaran. Na ako ko ng amigo. Nga na di ay, ang sa problema. Mauwaw ko, uy. Mauwaw ko nga na siya sa amo. Ba't di ka ning among bay? Sus, wow, pagyud ka. Atubang nga to, uy. Salamat nga nakikatubang sa gina ko, ni. Bila ko og bino ang katong imong giingon nga moari ka sa amo son. Imo magitinuod oy. Nianhigid ko sa inyo, aron mo tuogid ka, nga dili binuang niyo akong tuyo nimo. Ha? O unsa di mo tuyo nako? Ang tinuod ni, sukad nga nagkailat ha? Wa na ka mawa sa kong una-una. Jason, I love you, ni. May chance ba ko nimo? makalitan man sa tanimo oy. Ayaw ko bala ka. Wa ko magdali. Andam ko magpaabot, hantod ka no sa kamaluin ako. Oh, para na ako. Okay naman sa lugi mong sultong si Jason. Aron, makauyap sad ka. Nga sa ato ka boto kaniya pa na nako. Oo, oy. Buutan man ko das Jason, oy. Maong ako pa nimo, sugtan na das Jason. Tinuod ni, imo na kong gisugot. O Jason, Salamat kayo, ni. Nga naluoy ragid ka na ako. basta isaad lang gyud ako son ha. Nga dili ko nimo binuangan. Oo, makalaong kami. Ikaw ra ang akong mahalon. Ug wa na ilain pa. Mao di ay, nga malipayan kitos Jason nga ako nakitaan. Kaya imo na din gisugot. O day, ako na lagi sugot oy kay ako sa nakita nga seryoso man siya nako. Buutan man gud na si Jason. Good luck sa inyong relasyon, day. Jason, ano nanood man natin ni uy? Naunsa man ka? Ganun nahaldok mo ka. Mag-unsa na kita din eh.
Anhin ako masukod ko na tinuod ka bagid na nahigugman ako. Jason. Mimi, Jason, ayaw. sagdi lang ko. Uyo, bitaw ta. Pero dili pa ko andam. Kinuo ko. Wala ko itong hais akong binuwan na sakit. Sigurado git nga mabdos ko. Tidili ko ingon ni ini. Kinahanglan nga mahibaw si Jason ini. Mau ba? May umaabot na di kong anak. O katawa ka lang. Siyempre, malipay gid ko eh. Kaya hapit na gud ko mahimong amahan. O niya ako. Magunsa man ko ini. Ay kabala ka, Mimi. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Wala may mahimo ka na. Kay mabdos man gagami, mi. Opa. Ay, naguna-una, masad mo, oy. Unya, sa may plano ninyo? Magtipo lang una mi si Mimi. Unya na mi magpakasal kung makatigom na ko. Kamo na lang bahala, oy. Mga dagko naman mo. Naunsa man ka dong. Nga nag-uol man kay Kagnaw. Nagtangtang nga trabahante nga mong gitrabuhuan day. Ug naapil ko. Unya, unsa uman na to ini. Gamay para bang atong anak. Sige lang day. Maningkamot ko nga makakita og trabaho aron mabuhi anong akong pamilya. Ha? Cebu City? Uday, mananghid ko nimo nga muadto ko sa Cebu City. Pero magunsa man ka dito. May amigo ko dito nga mutabang na ko day. Iya kong pasudlog trabaho. Unya, ako dong. Dilhin lang ka. Dilhin lang ka sa itong gipuyan, ha? Magpadalan ko nimo kwarta. Basinugtuan na kaslayo dong. Imo na unya akong kalimtan, ha? Dili na mahitabo dahi, uy. Mahal ti ka ug ang akong anak. Sige dong. Musugot ko nga, muadto ka sa Cebu City. Salamat ay. Manawag lang ko pirmi mo diha. Naghuwag ka kwarta? Uday, para may magamit ko niya. Salamat dong, ha? Si Inday unya ha, tayo pasad din ha. Ayaw ka bala ka dong. Inampingan kayo na ako ang atong anak. Pag-amping itaw niya day. Ikaw sab dong. Pag-amping permis mo trabaho. Taod-taod naman nga. Wa mo kontak si Jason ako. Unya, dili na po makontak ang iyong number. Unsa man kayo nahitabo niya? Oy, basig may nahitabo si imong bana, Mimi. Simba ko in taon maoy. Ipalayo lang in taon sa kadautan si Jason. Ay, wata mahibaw, oy. Uso ba ang patay sa siyudad? Kanang gitawag nilag tukhang. Dili na mahitabong imong gituhuan na. Dili. Kay buotan si Jason. Mahimo ba? Ayaw ko binuangi pa. Wa ako magbinuang. Tinuod ang gisulti ko nimo. May nakikita ni Jason sa syudad nga may kuyog ka babae ug mabtos kini. Kinuo ko. Mao day nga dili na siya makontak kay makikabuangan na day siya. Ay napagilak-hilak diha. Wa na kay mahimo ana. Saon may gikatipo naman tong bana nimo. Gawatan na lang ang tanan. Magunsa naman ako ini, ma. Kalimti na lang to si Jason. Balik na lang din sa ato. Kaon ko no, be, Mimi. Wa ko'y ganang mukaon, ma. Ikaw ba? Ayaw gud pag iningon ana. Huna-hunaan na akay anak nga nakinahanglan nimo. Unsa-una man lang kung magkasakit ka. Ha? Kisa may maatiman sa imong anak. Pero gibuhat pa ni Jason ako, pa.
nangita man siya glain. Ay, susbaya ni mo. Kasayon anang sabton. Kana kay nangitaglain. Wala siya gusto ni mo. Maong kalimti na tos Jason. Gusto si mama. Dili ko magpadasa na hitabo na ko. Kinahanglan nga mubarog ko. Tungod og alang sa akong anak. Kinahanglan ako move on. Kalimtan ko na si Jason. Ha? Nakita mo ni Jason, day? O, day, murag gituyo sa panahon, oy. Pag ato na ko syudad, nakita mi. Unya, kumusta naman siya, day? Dili ko na sila magkasinabot sa iyang kaipon ron. Pero may ko na sila mag-away. Unya, hutdon pagid ko na kuha ang iyang sweldo. Binlanan siya para pliti. Mao ba, day? Na, nagmahay tos Jason, day, oy. Kung nga ni biya siya nimo. Wala tayo mahimo pa, anak, day. Nahitabo na ang nahitabo. Salamat, Intawan. Natugli si Inday. Pagkapadayon ako sa kong mga buhaton ni Spy. Mimi, Jason? Ikaw? makadayon ba? Dali, dayon. Naunsa man ka? Kadagan ko ni mo kinawrasan. Silosa kayo nga akong katipon. Permi ko niyang awayon. Kung unsa iyang magunitan, kung mag-away mi, iyang irhapak na ko. Unsa? Gaba na tingalin nahitabo na ko. Nagdiyaan ta mo. Jason, Mimi, pasilo ako sa kunabuhat. Natintalag ko kay una-unahon kayong babae. Maong nakalimot ko ninyo nga akong pamilya. Pero nagbasol na ko sa akong gibuhat. nahibaw ka ba, Jason? Namura ko babuang sa dihang ako na sa hiran. Nga may gikatipon ka na dito sa syudad. O ako mahibaw ko na siya akong pagkuwang di mo. Kung na siya akong sa nga imong gibiyaan. Usbon ko pasaliw ako. Natintalang ko dahi. Maluoy ka na ako. Hatagi kong laing higayon. Gusto ko nga akong halipan ang akong mga pagkuwang ninyo. Jason, Mahal ti kami. Mahal ti ka. Maluoy ka, dawata ko. Pagbag-una ko sa akong kinabuhi. Ikaw o ang atong anak. Ang hatagan ko na sa akong atensyon. Maong dawata ko. ang tinuod. Ang karon mahal pati ka, Jason. Salamat ti. Hatagan di kaglaing higayon. O ginaot pa nga, dili ka na magpakasayo pag-usap. Isaad ko ninyo. Pag binuutan ako sa akong pagkatao. Salamat, Jason. Ang kunan ako, mahal ko pa si Jason. Maong ako siyang gihatagan og laing higayon. Nalipay na lang pod ko, kay wa na magit siya magpabuang og babay. Tinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Mimi nga taga Pulang Bato, Toledo City. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit gadagalohan. Muling ibalik. Ang mga kaagi gibata no duha sa radyo ni Ricky Parsuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kadapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tunamanon Hanjumanan sa kaawit Carol RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hanjumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayadlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran.
Itago lang ko ninyo sa pangan nga Ray. 18 anyos, single, estudyante. Itago lang ang akong complete address diri sa Cebu City. Ang punto personal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagkatao ug sa akong uyab. Ang inyong sabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Ma, gayon niya kog para patupi ha? Oh, di pa mo nagbago pa man ka nagpatupi? Wa pa may buwan. Taas lang akong buhok mao, tanaw o. Kakas, biyan ni mo kwartang bataa ka, oy. Kaduha di ka magpatupi sa sakabuan. Katlan mo ko kung mutaas nga akong buhok, ma. Time para kun. May uyab ka na ba, Ray? Ha? Uya ba, uy? Mama yun, uy. Nga naman lagi magsigim kag pagwapo. Pagwapo ba, uy? Kabantay ko ana, oy. Magsige na gani kag panghiso ang imong buhok. O sa ganit tawag atong gipapalit mo na kong hiso sa buhok nga mahalon sam. Hisok pa, ma, uy. Nga wax man to. Wax? O sa floor wax? Boing, boing. Floor wax. Mama sa boy. Ay, lingaw-lingawon na itag istorya. Rumalinta na akong gipangayo niya para patupi. Ay, hasula biya ining. Imong kaarting bataa ka na imong buhok. Kas kay kwarta. Bago mang tahal. Si tahal ba, uy? Ay, tupigod. Ha, marang tiglapis, ano? Naunsa mo ka, uy. Sige mong pagwapo. Gwapo naman kandaan. Samot nga, magkabuang na samlang mga babae ni mo. Unsa? Ang taon. Sutihan ni mo, ni mala ka, uy, nga gwapo ka. Ginukod sa mga babae ng imong kagwapo. Pero sa kadaghang naibog ni mo, no? Wa ka gaya panguyaban. O man, wa kay naibgan nila, Syaro. Ha? Anak ka nagpili. Pilian kay babae, di ba? Ha? Ay, kay dinabay mong kuday. Ah, uy! Bayot ka! Ah, saba ka diya, uy? Bayit ka. Midyer na, uy. Ang lagi, kaya sa bago ka kang bayot ka na may imo. Bayot ka na kagwapo ni mo. Oh. Bayit kita. Wa pa lang ko ipanguyab ba nila, bay? Wa pa. Kay, di ko gustong nguyab. Di pa ko gusto. Ay, kaya naman, kanang stricto ang imong parents. Di man. Unya, anong di ka man lagi manguyab? Akong choice good. Kana biya Sara, bay. Sarah? Oh, Sara, ibog kay na nimo. Ah, di ko na. Oo, nganong katawa naman ka? Kagwapa ng Sara. Aw, ingon ba ko kong bati? Unya, Nakagwapa na niya. nganong man yung panguyabi? Ha? Panguyabi! Di ka gani mong manguyab, di gani ka manguyaban na. Ako may manguyaban na, tanaw niya. Unsa? Kaya masud sa kong una-una nga akong gitunan ay. Tuwar mas gisulti ni Bay Archie na ko. Di gani na nimo panguyaban. Ako may manguyaban na. Hanggaw niya, no? Ako'y naibgan. O niya siya manguyab. Pero, nga ano masab ko eh. Ngahangtod ka ron. Di masab ko maibog og babae. O, tinuod, gwapahan kong Sara. Apan, nga di masud sa kong nahuna nga panguyaban siya. Di matingali ko, normal nga lalaki. Lalaki yuga ako. Nanguyab na nga ako mga barkada. Ako lang giwa manguyab. Tatsawan ko nila. Kay ako kung pinakagwapo nila, apan mauyway uyab. Paglabay sa mga katuig, nangurso na gyud ko sa pagpanguyab sa akong crush. Kay ipog masabyo kong Sara. O niya, Unsa? anong katawaan lang ko nimo, Sara, uy. Ang! Uya ini, uy. Anong katawa mo ka, uy? Lalaki di ay ka. Ha? O unsa? Nagduda kang di ko laki? Aw, ikuan man good kanang
Sa akong tanaw gud nimo, mura magugmay pagkababay ka. O unsa? Punan pa nga, wa ko kakita nimo sukad nga nakauyab ka. Unya, ang kasagaran nimong mga kuyog, mga lalaki. O niya, binabay na di ay. Lain na sa nimo eh. Pero ano man gyud? Sure ka ining pagpanguyab nimo nako. Kay kaniadto pagod ang classmates. Unya, karon ka pa manguyab. Bata mo ko at tugod. Oh, sige. Kung seryoso gid ka, isugtonti ka. Ha? Uyab na ta? Yes! Uyab na mi! May uyab na ko! Ha? May uyab na ko! Unsa? Uyab na mo, Sarah? Kapoy kay mo eh. Sige mong panungog na ko nga. Ako na layway uyab. Ako na layway uyab sa atong mga barkada. Uyab lang ko. Nga, sa ato pa, wa ka gyud gusto ni Sarah. Nga, napugos lang ka, aron nang may matawag kang uyab, o di ka na mo sugsogon, di ba? Ang krasab na ko si Sara ganyan to pa. Uy, Ah. ganyan to. Gwapo ka na gud. Ay, walang gyud ko'y guts ganyan to nga. Manguyab kay mauwaw man ko. Sabari, oy. Bi, pahag, bi, hag. Ha? Ha? Kasi Hag. hag. Nawag siya ka? Congrats and welcome to the club sa mga di Oy, single. oy, oy. Haligaw! Ray, ato niya ta sa amo niyang gabi, ha? Kay birthday man sa akong mama. Ah? Gigakus kong Sara. Ganong murnindot pa mong paminahon ang gakus ni Pay Archie na ko. Huy, naminaw ka na ako. Ah? Oh, uy, naminaw ko. Unsa man ko, no, be? Kukuhan ka ng... Awa lagi. Unsa man din ang imong ginahuna, uy? O, asa man din lupad ang imong hunahuna? Matod ko, adto ta sa amo karong gabi, kay birthday ni mama. Dagan sa kumay agaw ang mga to. Ipalailati ka nila. Masuya gid sila nako kay gwapo ko uyab. Adto ta, ha? Oo ba? Oo. Sige, maadto ko. Dali tayo sa amo, Ray. Ayaw ka, wow. Mga lalaki man ni Asusana. Nag-inom. Tuod ako may gaagaw. Sila si Gao Gerson, Gao Michael, Gao Jeffrey, o si Gao Eric. Uy, kalain sa kong gibati nga gikiluan ko sa mga igagaw ni Sarah ng mga lalaki. O, ang tingan na nag-Gerson. Ang gwapo niya na nikilo na ko. Ambot ba? Di gina ko tuyuon nga maibog ko sa mga sama ni kong laki. Apan dili ko gusto nga ingnon kong mahuyang o bayot ko. Ni ako karon sa kalibog kun mahuyang bagid ko. Kay mas nindot man nga akong bation na anan sa lalaki. I-compare sa kong uyab nga babae. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, maibog ko og sama na akong lalaki. Apan nagpugong ko kay mauwaw kong ingnon nga dili ko pure nga lalaki. Og may uyab sab ko nga usa ka babae. Identity crisis ba ni? Ikanong pangutana, may uyab ko nga usa ka babae. Nagan-ganing naibog ani kay gwapa lagi. Apan nganong mas nindot man ang akong bation ngadto sa usa ka lalaki. Minder na bagyog ko sa third sex. Ikatulong pangutana, naluoy ko sa akong uyab nga babae nga terminal nako nga mapikian sa akong pagbati. Sultihan ko lang ka siya nga bayuton ko. Makadawat ka siya nga labra ba kay ko niya? Ikaw pa ito katapusan. Kung muladlad yun ko sa tinuod na kong pagbati, madawat ka ko sa kong pamilya. Unsa man ako sila sa pagsulti. Ilabi na yun ang uyab kong babae.
Palihog, tabang niyo tambagi ko. Kini ang akong sulingan, Ray. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Mo na ay mo pagdugay ipadala ninyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Mo na ay mo pagdugay ipadala ninyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or padapod sa ato ang third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Of course. Kasi mga igreet na to today, partner. Yeah, akong igreet si Ma'am Edith Corompido, o si Sanjay, o si Annie Gan, diya sa Sugod sa Lady. Kinsay letter sender na to karong adlaw? Ang atong letter sender, si Ray, 18 years old. May pagkabayuton ko na ni si Ray, partner. Punto personal kining problema ni Ray. No? Yes, kaning iyahang pangutana o iyahang problema nagsugod ni sigun sa to ang napaminaw sa drama Campus Crush. Guwapo ni si Ray mo nang daghang babaeng naibog niya apan natingala iyang mga classmates ug barkada nganong wala gyud kuno siya'y uyab. Motong dihang naa siya naibgan nga babay iyang gipanguyaban, nagkauyab sila. Pero apan dihang nakita ug nailhan na niya ang igagaw sa iyahang uyab nga usa ka laki, hala. Mas naibog man siya sa laki, partner. Alright. Okay, una niyang pangutana. Maibog kuno siya og parihas nga niya nga lalaki. Kapan iya man jud kunong gipugnan kay mauwaw man siya nga ingnon lang kuno nga dili siya pure nga lalaki. Nya nasad kuno siya uyab nga babay. Identity crisis baka na. Yeah. Nga na dok imo gyud ang forte. Yes, there are 3 kinds of sexual orientation. Ako ning balikon, paspason lang nako. Number 1 is heterosexual. Kung ako lalaki, maibog kong babae, ang babae maibog kong lalaki. Ang ikaduha is the homosexual. Kung ako lalaki, maibog kong another lalaki. Yang babae, maibog kong another babae. Ang the third sexual orientation is what we call bisexual. Ako lalaki, maibog ko og babae. Pero kung why babae, maibog sa kog lalaki. So this is mistro with bisexual nga babae, maibog siya lalaki. Kung why lalaki, maibog sa siya babae. So ako pagtuo nimo, ikaw isa ka bisexual, no? Maibog ka both babae and lalaki. So mao na siya ang gitawag nato og bisexual sexual orientation. Yes. Okay. O ang iyahang sunod nga pangutana, na kuno siya uyab nga babay. Daghan manggani ang naibog niya, kay gwapo lagi kuno siya. Apan nganong mas nindot man kuno ang iyahang bation ngadto sa lalaki. Member bagid kuno siya sa third sex. Member ka sa... I think so. Yes. Dili ni siya disorder. Palikon ako, being a homosexual or being a bisexual is not a disorder. The only time nga mahimo ni siyang disorder when this is ego dystonic. Meaning to say, it is against your will. You are not proud, you are not happy, you are not comfortable of being one. Kaya mo ka-create man ni siya stress and anxiety on your part. So, accepted naman ni siya karon partner. Accepted na ni siya karon. Gani dito kog Manila, usa sa higutan nga magbutang kuno ka sa imong resume or identification data. Duha ra man ang imong pilian. Either you are male or female. Naning suggest partner. Pwede magbutangan og kanang third sex. Mao na. Oh, kay damay dili comfortable. Male or Mobitaw female. na ang purpose of the LGBT code. Oh, That is okay. on empowerment and sensitivity. Mao gyud. Ha? Maghimo ko og comfort room sa mga hotels o mga public nga mga places, mahimo bag naa para sa mga homosexuals. Oo, dapat na agyod, no? Kay male o female ra may nakabutang og sa mga PWD. Mao na, Mao no? na. Anyway, ang iyahang sunod nga pangutana, partner.
kanina iyang pangutana kani. Ikatulo, naluoy kuno siya sa iyang uyab nga babae, nga pirmi na lang yun kuno niya nga pikian sa iyahang pagbati. Sultihan na lang ka gyud niya nga bayuton siya, makadawat baka siya nga love ra baka ayo kuno siya sa babae, no? Ang imorag yung uyab, may makatubag niya na. I think no, you have to be fair. Kay kay gusto sa babae. Kay lain yun, undangan na lang na. Kay imo man siyang gipaasa nya, bati magud na nga imo pud siyang giilad. An bati pud imo pong giilad imong kaugalingon. Mayon nang as early as now, you cut the relationship. Yeah, as early as now, isultihan mo siya. Yeah, not really 100% expected natin nga mubuwag siya nimo kay kung ma-accepted na po niya pa. Exactly. So kana you'll know it is a risk, but I think ako yung suggestion nga you be honest sa relationship. Okay? Katapusan niyang pangutana kung muladlad gyud kuno siya sa tinuod niyang pagbati, madawat ka kuno siya sa iyang pamilya, unsaon man niya pagsulti, hilabi na gyud sa iyang uyab nga babay. You know, it is a risk. Ang importante is na liberate nimo imuhang kaugalingon if ingon ana na gyud ka decided nga mo come out ka. Yes. No, at least you liberate yourself first. And ako alang yung pong point partner no nga, for as long as he continues to be a good son, no, a good brother, no, a good person, maayo ang iyahang pagpakig relasyon sa uban nga tao, mutabang ka, mo respetar ka, maayo imong grado sa imong pagskwela, then I think madawat ra kasi imong pamilya. Daghan kay kung mga kaso ay paparihan na patay mo sa kong clinic. Kaya primero ako siyang sultihan. Muladlad siya nako. That's we call coming out. Mamusulti siya nako. Ikaw ko nga, comfortable na ba ka if I'm going to share this to your parents? Initially mo siya, dili ko hawin ko. Di, ako atong paminaw lang sa inyo. So I called up the parents. Accepted naman nila. Love man na mo ni among bata do, kung unsa gay iyang gusto, sa ma-happy siya, din okay ra gyud mi suportahan na mo siya. So ang mga parents kasagaran, of course, labi na sa papa, ma-shock gyud, pero at the end, makaingon na nga, sige, happy mo gyud ka nga nana ka, akseptahon na lang namo. So it is not a disorder, I repeat, it is a way of life. Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.